Pag-ampo alang sa mga marino ug uban pang empleyado nga nagalawig sa kadagatan. Ginoong Dios, Dios sa langit ug yuta. Palihog lantawa kanunay ang imong mga binuhat. Hilabi na kadtong nagalayag taliwala sa lawom nga kadagatan. Matagan unta sila ug igong proteksyon, panalipdan sa tanang disgrasya, sa tanang mga tentasyon sa kadaot, ug matagan usab ug kalinaw ug kaharuhay ang ilang matag pamilya. Sud-o nga Amahan ang ilang gikahimutangan. Panalipdi sila gikan sa mga sakit, gikan sa mga hagit nga makadaot sa ilang mga lawas, gikan sa mga pirata ug sa bisan kinsa pa nga adunay daotang tumong kanila. Ilakip na usab ang pagpanalipod gikan sa mga tentasyon sa pagpakasala. Ginoo, hinaot nga ubanan mo sila sa tanang higayon, ilabi na sila nga mahisubo ug magahandom sa ilang pamilya. Amahan, ubani usab ang ilang matag pamilya nga namihimilin dinhi sa bisan asa pa mang lugar, nga magpabiling malinawon ug nagkahiusa ug palibutan unta sa gugma ug kadasig sa pagpanginabuhi. Tabangi silang tanan. Tabangi hilabi na ang mga marino sa ilang mga mulo ug mga pag-ampo. Dungga palihog ang ilang mga panghupaw, ang ilang mga panginahanglan. Hinaot mo unta, Ginoo, na mabayaran na nila ang ilang mga ipang-utangan. Makatigom sila aron na aduna sila maayong kaugmaon uban ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Gaksa sila aron matagamtam nila ang kainit sa imong gugma, bisan pa man taliwala sa kabugnaw sa ilang gikahimutangan. Ug hatagi pod sila og kalinaw kauban ang ilang mga kauban dinha sa ilang gipangsakyan nga barko para magpadayon sila sa pagpanarbaho nga hapsay. Ug sa tanang higayon, hikapa sila, Ginoo, nga magpabiling nagsalig ug nagtuo kanimo. Amen.